guys, mag road trip din eh, from Tagoloan to Damilag, Misich. Tauban ako si Bro Naiba, no? Hello. First vlog din na mo guys nga namin diri sa likod sa pick up. Mindanao Container Terminal.
ba sa labas? Maganda sa labas. Tagalay guys, Alae, Bukidnon.
outside ang pan guys, cafe 14-15 nga coffee shop. Lisod na diya basta kay natay goal kaya kamo subscribe na mo sa among channel dan ba. Sabot na mi sa Damilag Manolo Fortich Bukidnon. Survive good me dire sa likod. If ganahan mo yung ani klase nga video, please like and subscribe to our channel. Peace. Bye bye. Bye bye.